Excuse me, Angel? Kasi Angel? What? What the fuck? Isog ka? Atawin ka, boss. Pagay na, boss. Isog ka? Pila rin, donut. Ha? Pasok, kanina pwede ba? Pasok ka mo? Patay na rin ka rin. Ano ang size mo, Ali? Pwede mo kayo ginagambalik? Ha? Bato, pila. Pila na, miss. Ano ko? Sa mansing na, Kanila ko. Kanila ko. Pwede ko na, buto man. No! God, please, no! Ayaw, pag-ana, boss. Ay, pag-ana. Kabaw ka na pa yung taon rin. Yung mag-una-una ka. Dapat kung kisay nag-una mo, ito yung unahon. Kanila ko, kanila ko. Gutom man. Ha? Gutom ya. Uy, lapot ng gutom. Ano mo dahil? Salam. Ano mo dahil mo na dahil nga? Uy, may tindira na. Sige ba kasi yung mga ano? Ano ba? Isa ba? Ako ba naman? Balik na ko. Una man ko. Ako yung una. Hey, buwan. Isog ka? Oh, ano nga? Kalayan naman namin. Balik na rin ang storya eh. Kaya palit at tapahan kay gutom kayo. Saman. Ayaw, ayaw. Ako, palit ako dire. Ikaw, una-una ka kung gutom. Kaya tag-gutom. Ikaw ano mo? Ano yung tindira? Ah, kana ko. Kana ko to ha. Ay, pag-ana, boss. Kurang kag-kinsa, oy. Sige, mo na, tanangkan. Ha? Saman. Kurang kag-kinsa, oy. Saan? Isog ka? Atawin ka, boss. Pagay na, boss. Isog ka? Isog mo na kayo. Ay, tayo, tigapan. Oo. Arap na na, day. Why are you crying? Gutom na lang. Balik ko pan. Oh my God! Wow! Ay, Ilang? prank na Balik ko pan. Balik ko pan. Ilang na. Ay, gawin niyo ba pa? Hello? Hello? Oh. Na ako dito sa bridge na lingkod. Gaya na ako nagpaapot. Anak ta, magmeta. Ingon man ka nga magmet. Dili lang ko sa bridge paabot ang may cottage. Ha? Ngalan si Angel. Taon-taon na dyan ko dito nagpaabot. Pagdali, oy. Basta ha, galingkod lang ko dito. Naka-white akong t-shirt. Naka-white. Naka-blue akong bag. Sige. Pag na ako yun. Gara ako makuha. Sige. Three hours later. Excuse me, Angel? Kasi Angel? Musang, diri daw siya. Paabot, nagputsi ito. Ikaw? Saan diri? Gago! Dili, dahil ko? Saan diri? May lain nagputsi diri. What? What the fuck?
Angel dia dire. Sir, ka ma'am, dili ikaw si Angel? Paano masabi? Text-meet ako ba? Dili ka dito. Okay, ma'am. May ilat dito siya. Sige ma'am, salamat to ha. Boss. Yan, di ba? Ba yun, di ba? Ha? Ano yan eh? Ha? Hindi mo yan? Tara ba? Yan, di ba? Eh, sure ba? Eh, sana all. Sir, pila kilo? 100 per kilo. Tips, 100. 1/4. Pwede pa panitan daan? Ha? Panitan daan ba? Ah, dili, di pwede ni. Samo. Ah, timbong kau panit dun. Ito, rambutan. Panitan. Timbong kau panit dun. Samo, pwede pa panitan. Ha? Ikaw, panit. Magkahunggaw mo sana kami panit. Ah, di pwede, day. Samo ang sir, pwede panitan ba? Samo, pwede pa panitan. You serious? Oo. Request ba? Sa probinsya na mo? Sige, sige. Sir. Lagi? Pwede urin, sir. Sunod na lang, sunod na lang. Sunod lang, sir. Sunod lang. Sir. One eternity later. Joke na ba sir? Nag-ibay mo rin video ulit. Ay, sa mga kamera, sir. Bumalik!